Maayong gabi sa atong tanan. So karon naana usab kita sa atong devotional karong kagabion. So kagabi ang atong gisgutan is ang Genesis 1:20-23, ang ikalimang adlaw. So karon ang atong hisgutan mga igsuon is ang ikaunom nga adlaw. So mag-start na pud ta diri sa padayon ta diri sa Genesis 1:24 to hanggang 31. Okay, so malapit na tayo mag chapter 2. So ato sa i-highlights para makita natong basa. Okay, so na-highlights na nato mga igsuon. So magampo sa kita. Yes Lord, na labing gamhanan. Daghang kaayong salamat Lord nining kagabhion. Salamat Lord sa imong wisdom. Salamat sa imong kusog nga gihatag nimo kanamo karon nga adlaw, Father God. Salamat Lord bisan pa man sa mga nagbasa pud karon sa imong Bible, Father God. Kini makahatag og kalipay kalinaw sa among matag kasing-kasing ug daghan mi mabal-an diri, Father God. Ug unsa gyud ang kamatuoran, Father God. Lord, we pray na ang tanan tibuok kalibutan musunod diha kanimo Amahan. Ug mo accept kanimo Lord as our personal Savior. Amo kining panalangin ug God. Salamat Lord Jesus. In the name of Jesus. Amen and amen. Okay, so magkaron magsugod na ta. Padayon ta sa atong devotional diri sa Genesis 1:24-30. Okay? So, unya miingon ang Dios mutungha sa kalibutan ang nagkalain-laing mga mananap nga mga kahayupan ug tanang matang sa mga ihalas nga mananap ug nahimo kini. Verse 25, busa gibuhat niya ang tanang matang sa mga kahayupan ug mga ihalas nga mananap. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat ug nalipay siya. 26, unya miingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tawo sama sa atong dagway. Dili maoy magbuot, sila maoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, ug sa tanang ihalas nga mananap. Si mga igsuon, gibuhat ta sama sa dagway sa Ginoo. So, kabalo gyud ta mo amping sa atong mga kaugalingon. Kay kita sama ta sa dagway sa atong Ginoong Hesus. Sa 27, busa gibuhat sa Dios ang tawo, lalaki ug babayi, sama sa iyang dagway. Mga igsuon, klaro kaayo diri sa Genesis 1:27 nga gibuhat sa Ginoo babae lang ug lalaki. Genesis 1:27, babae lang ug lalaki ang gibuhat sa Ginoo. Walay tumboy, walay bakla. Okay? Babae lang ug lalaki. 28, ug gipanalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, panganak kamug daghan og lukpa ang kalibutan sa inyong mga liwat og dumalaha ang kalibutan. Kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa tanang ihalas nga mananap. Unya miingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi ug tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Mga igsuon, klaro kaayo dinhi. Wala tay laing kaunon kundi ang gihatag sa Ginoo mao ang mga tanom. Mao day ng mga gulay, mga kahit unsang mga tanom, maayo ang atong mga lawas mga igsuon. Kay mao day nagiandam sa Ginoo nga atong pagakanon ug mga bunga sa kahoy. Ibig sabihin mga prutas, no? Sunindot kaayo mga igsuon ang gibuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Verse 30, gihatag ko usab sa tanang ihalas
nga mananap ug sa kalanggaman ang mga tanom nga lunhaw aron ilang kanon. Ug nahimo kini. 31. Nakita sa Dios nga maayo gayod ang tanan nga iyang gibuhat ug nalipay kaayo siya. Milabay na usab ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon ug kadto mao ang ikaunom nga adlaw. Amen. Sumuoni ang ikaunom nga adlaw mga igsuon. So kabalo gid ta mga igsuon, unsay atong nahibal-an diri karon, babae lang og lalaki ang gimo sa Ginoo ug kita ang magbuot sa mga isda nga nasa dagat ug mga mananap nga ihalas ug naatay pagakanon prutas ug gulay lang mga igsuon para mutaas gid atong kinabuhi. Mo gid nay pinakakuan the best gid ay nga atong kauno no. So biblical na mga igsuon na gid na siya diri sa Biblia na basa gyud nato karon. Okay? So praying na naatay na sabtan karon ug naatay na kuanan diri sa ato ang gibasa diri sa Bible, naatay natun-an mga igsuon. So daghang salamat mga igsuon ug ang Ginoo magauban kaninyo. In Jesus name, amen and amen.